Mga kapuso, kung duna mo'y mabating sakit sa kalawasan, unsa ba ang inyong ginatambal? Sagad, labi na sa mga lagyong lugar, mga herbal medicine ang pinakadali nga mapatumar, mahampol o dili baka ihaplas. Karong buntaga atong makauban ang usa ka nagapanambal gamit ang mga pananom, si Manong Maximo Ansit. Manong Maximo, mayong buntag og dayon ta sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta ka karon, Manong? Kira, may buntag pod. Manong, unang-una, unsa ba ni nga klase sa pagpanambal ang paggamit og herbal? Ang mga herbal sabay pod sa gihatag nga mga gasa sa Ginoo. Ang herbal nga gamiton og panakit sa lawas depende hampol, banyos, karang mga gabon, nya dayan mga haplas, oil. Unsa ba nga klase sa mga kahoy ug tanom ang ginagamit sa pagtambal? Kanang dahon sa gabon, mo nay importante kayo o mga dahon tuba-tuba. Mo nay gamiton, pwede pod ang iyang panit kaguson, labunan anya dayan ihaplas kung panakit sa lawas. Manong Maximo, unsa pud ba ang paagi sa pagtambal sama sa kalintura? Nagdepende sa hilanat. Naa may hilanat nga butan sa ulan, naa po hilanat nga pasmos bugnaw. Kung ang hilanat sa pasmos sa bugnaw, himasmuhan na siya og bugnaw. Kung hilanat nga na ulanan siya, gikan siya nga nabulan og init na ulanan siya, gamitan na po na siya og mga limonsito. Labi pa kay ubo niya, subawan og sipon. Butang sa ininit tubig, ipasimhot. Manong Maximo, kining ubo ug sipon, unsa imong paagi sa pagpanambal? Ug bata, sir, ang ubo magkuan og kalabo. Ibutang sa kanon. O kanang mga tigulang na kasagaran na siya o dili na siya panuhot. Ang akong gamiton ana mga hampol-hampol ra og dili banyos. Ini kuan ni siya. Dulaw para sa high blood o mga arthritis. Dulaw. Ini panit sa mansinitas para sa bire-bire. O ni lagaon pod imnon. Ang sabaw. Kini tibugkat, kahoy nga sibukaw. Ikas-pikaso na siya lagaon ang sabaw ipainom. Ambal sa bughat. Kahoy nga kaningag, sir. Kanang kahoy nga kaningag halang ang kaonon. Lagaon yapon ang sabaw imnon. Kanang magsakit ang kuto-kuto nga napasaran. Kini sili, gamot sa sili, magamit yapon ang gamot ani. Kaya ang gamot ani lagaon yapon. Ipainom sana ay mga hilanat kay dagko. Ang lunod-lunod ang hilanat. Mga dagko ray gamitan ani, ang gamot ani lagaon. Katong naang hilanat dito sa ilalom sa lawas, wa pa kay kagawas, kanang magkurog-kurog. Ang iyang gamot lagaon, ipainom ang tubig aron makagawas ang iyang hilanat. Pero dagko ra dili gamito sa mga bata ni. Maayo ba gyud ang usa ka gikalintura sa mga ingani nga paagi? Tulo ka adlaw, sir, og dili maayo. Ipa-check up og doktor. Mora na ang ako ang mga pamaagi. Pero sukad-sukad, Manong, sa imuhang mga pasyente nga ginatambalan o sa mga ingani nga paagi, kamusta po ang ilahang kahimtang? At daghan mga manugilon man natin sila, sir. Ano nga adto pagpatambal dito sa kang Maximo Ansit lagi niya. Actually ako aprido mananambal na di ko katuo ana, sir, nga mananambal ko kay gasar ko na sa Ginoo. Kay mismo sa akong ibuhat, sir, di ko katuo nga makayo ko og tawo og dili tabangan ko sa Ginoo. Dagan king salamat, Manong Maximo, sa imong oras ug higayon nga gihatag sa At Home with GMA Regional TV. God bless, Manong. Okay, salamat.